Hello, manay ug manoy, maayo ang Dios sa tanang dahil Sunday, so sayuta na ka mataog ready sa atong pamahaw. Para Wow! sayon, mao ni nakaplano mi sa akong darling husband nga magtinula nga itlog. Kay sayon raman kaayo ni siya lutoon o siyempre sustansya pod ni siya sa atong panglawas. Kay sayo rami nagpinukaway basta Sunday. Labi na akong mga anak akong gipangpukaw kay para dungan mi tanan makapamahaw. Iyahay mig ready pagligo akong mga anak nag-isig-ilis before may mga on naka-ready na nakailis na tanan uban sa akong mga anak. Kay nakauna-una nami magtula og itlog kay gipul-an nami og sige kaon og ginisa. Sumurag luod na kaayo sa ginhawa. Sa mao na nagtinula mi, tinula nga itlog. Itlog lang sa kay siyempre sunod na ang lawas. Mahal man ang lawas sa itlog. Siyempre mahal ang manok. So together with my family, nangaon man gihapon akong mga anak, ang akong bunso wala pa mukaon kay bagong gising, dugay na kamatang akong bunso. Si ate si kuya, yan, ready na kaon na. Thank you for watching guys. God bless.